Bagyong Pipito nagkakusog samtang nagpaduol kini sa Eastern Visayas. Matun sa pag-asa, posible usab nga mahimo pa kining usa ka super typhoon. Ani ang report. Bisan sa severe tropical storm category kagahapon, karong adlawa mas nikusog pa ang Bagyong Pipito ug anaa na kini sa typhoon category nga may gikusgon sa hangin nga 130 kilometers per hour. Naglihok kini pa westward sa gikusgon nga 30 kilometers per hour. Sa pagkakaron, gipaubos na sa tropical cyclone wind signal number 2 ang eastern coast sa northern Samar ug eastern Samar, samtang signal number 1 ang nahabiling bahin sa Samar provinces. Sa forecast track sa pag-asa, kaganihang alas 11 sa buntag, nabantayang medyo misaka kini o gamay o gipanglantawang mulanfall sa Catanduanes ugma sa gabi o sayo sa buntag sa Domingo. Mas better siya nga news no, para sa Visayas area. Kay ang iyang pinaka-center medyo dito na sa mas pabor na sa dagat, unlike sa niaging forecast na ito nga mas dikit siya sa northern Samar. So ang ato ang pinaka-forecast track yun is approaching siya o Catanduanes iyang first landfall. Apan matod sa pag-asa, kay nasulod man sa cone of probability ang Eastern Visayas, aduna paghihapoy posibilidad nga mo landfall ang Bagyong Pipito sa Northern Samar karong hapon kung ugaling mo southward shift ang bagyo. Hinoon din sa Central Visayas, matod sa pag-asa, way direktang epekto ang Bagyong Pipito. May masinati hinoong hinay ngadto sa igo-igo nga gikusgon sa uwan karong weekend. Pinakritikal nato sa Central Visayas Saturday man, Sunday to nam siyag Bicol gyud. So ato ang Sabado to Domingo the next day is less than 50 mm. So light to moderate rains expected for especially Metro Cebu and Northern Cebu. Menos usab ang kahigayunan nga muluwat o gale warning ang pag-asa dinhi sa Central Visayas. Apan gitataw sa pag-asa nga may posibilidad pa usab nga mamahimong usa ka super typhoon ang Bagyong Pipito. Kung nailan mas interaction, kung maigo siya o Northern Samar, di siya ka super typhoon. Pero kung makaadto siya Catanduanes nga ang iyang sentro is within the coastal waters lang, motoy na possibility sa super typhoon gyud. Ang Office of the Civil Defense Region 7 mipahigayo na og pre-disaster risk assessment kagahapon uban ang mga local disaster teams, DSWD 7 ug ubang ahensya sa gobyerno. Nagpreposition na usab og mga family packs ilabi na alang sa mga nanagpuyo sa isla sa Mianang Bahin sa Cebu ug Bohol. Ang mga anticipatory action is that directly hit or not, but we will be preparing for the effects like mukusog ang habagat ba kay wa pa man mo transition sa amihan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Misdak.